Today's horoscope nga pagbasa para sa imong kinabuhi, gugma, oportunidad o kwarta alang sa inyong mga peps. Para sa mga Capricorn, mamahimo kang dato kung dili ka mapobre. Ipadayon ang imong paglikay sa mga giutangan ug ikarir ang imong kabagagnawong mga angay likayan, mga giutangan. Aquarius, makabot na nimo ang tanan mga pangandoy sa kinabuhi. Pero ang tanan damgo lang diay. Mga angay likayan, matulog. Pisces, gamayng lakang na lang og mga paningkamot paingon sa imong mga plano. Kung dili ka mapungkol og kining mga plano hantod sa drawing lang taman. Mga angay likayan, ballpen og papel. Aries, way kabalaka, hilayo ka sa mga katalagman. Tungod, blind ka sa imong asawa nga nagmilagro kauban si kumpare. Mga angay likayan, habol og sundang. Taurus, ayaw pagtabok sa kalsada kung walay dagkong sakyanan nga mulabay. Aron ang gilaumang paghikog mahitabo na gyud sa hingpit. Mga angay likayan, pison. Gemini, happy ka kung dili ka sad. Ayaw na siya gunahuna kay wala siya nagunahuna nimo. Dili na mobalik ang nibiya, shot pa more. Mga angay likayan, mga paasa. Cancer, dili na angay mabalaka sa mga problemang giatubang. Kay dili na kalungan ini hangtod nga madugta. Mga angay likayan, problema. Leo, sa taas nga panahon ikaw nagpaabot, moabot na gyud ang imong gihulat ug imong gipangita. Kung ikaw mopanaw na niining kalibutana. Mga angay likayan, irong buang. Virgo, magpabilin kang virgin hangtod sa imong kamatayon. Tungod ikaw wala nagapaduding sa kadalanan, wala nagapabantang sa katilingban. Mga angay likayan, hubog nga manyakis. Libra, magpabilin kang gwapo hangtod sa mga daghang katuigan. Ang nakaapan, ikaw ug ang nagama nimo, maoray nasayod niini. Mga angay likayan, mga salamin. Scorpio, sakto nga dili nimo usbon ang imong batasan. Magpabiling hakog ug hangol og dili makahigayon nga makwartahan sa mga mangutang. Mga angay likayan, imong inahan nga sugarol. Sagittarius, posible ang incentives, bonus o reward. Bunga sa imong pagpaningkamot na magsinipsip sa imong amo. Gamayng butang, padakon, luslos nimo. Mga angay likayan, mga katrabaho. Pusang iring putig tilyilog kuko. Tandog mo pud akong garbo ani. Shoutout kay Ma'am Melinda Albisa ug sayang baby nga si John Mark Owis nga grabe kayo kakusog mo tutoy. Palike na lang sa akong page mga peps if allows pa. I-share para suporta ninyo diha na side. Thank you. Salamat.